pagpaamin. Pinadayag 3-14 September 2, 2010. Ang amin balaan nga pulong kay ako kana, kay ako ang sinugdan ug ang katapusan, kay ako dili mosugot ang akong ngalan gamiton sa pasipala ug ang akong mga katawhan wala makabantay niini. Nan nalimbungan ang tanan, kay ang tanan nagpaamin, dili ninyo tudloan ang mga bata sa pagpasipala sa akong ngalan, kay ako masuko sa tao nga nagabuhat niini. Ang mga bata tudloan sa akong mga pulong sa paghadlok kanako aron magdako ug magatubo ang mga bata nga dunay pagtuo ug kahadlok kanako aron sila magabuhat sa akong kaubuton, dili pagkatudloan sa pagpaamin aron dili makapasipala sa akong balaan nga ngalan. Ako ang Dios nagsugo niining tanan, ang dili motuo ug magapadayon sa pagpaamin, kay ang amin ako kana. Apan magapadayon gihapon siya sa pagpaamin ang maong tao akong silutan, kay ang amin akong ngalan nga balaan. Ang tanang tao nga nagpaamin kalimbungan sa yawa, kay gusto sa yawa nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan magpaamin aron makapasipala sa Dios ug sa balaan ug dungganan ngalan sa Dios. Mao nga ako ang Dios nga labing balaan ug labing gamhanan nga Dios, magamando ug magasugo sa tanang tao sa paghunong na sa pagpaamin aron kamo dili makapasipala kanako.